Karon nga gitugutan na sa Interagency Task Force ang mga residente sa NCR-Plus region nga mobiyahe isip turista ngadto sa mga MGCQ areas, ibalik na sa lalawigan sa Sugbo ang Suroy-Suroy tour packages niini. Kahinumduman nga gilunsad sa probinsya sa Sugbo ang Suroy-Suroy tour packages o gitarget niini ang mga residente sa NCR-Plus nga makasuroy nganhi sa Sugbo sa weekdays gikan Lunes hangtod Huwebes. Kini tungod kay nakita ni Gobernador Gwen Garcia nga puno ang mga resorts matag weekend apan bakante sila sa weekdays. To learn about that they are now allowing leisure travel from NCR. Because if you would remember, prior to the reversion of the quarantine, we had then launched the Suroy-Suroy package, which was really aimed at the NCR residents. Ang lalawigan sa Sugbo na po nakabuwan nga gipaubos sa MGCQ kini maoy labing relaxed nga community quarantine classification sa nasud. Ang Suroy-Suroy packages nagtanyag og 4 days 3 nights stay depende kung unsa nga destinasyon ang pilion sa turista. Lakip sa maong packages ang mga isla sa Bantayan ug Malapascua. 12,000 o 7,000 pesos ang kantidad sa maong packages. Lakip na niini ang airfare, accommodation, breakfast, lunch ug transportation. Abli usab ang Suroy-Suroy tour package sa local tourist ug adunay special rate alang sa mga Sugboanon. We hope that this will now help our hotel. This opening up to leisure travel again to NCR will be a big boost to our hotels. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.